latest weather update karong adlaw Miyerkules, June 2, 2021, labi na mahitungod sa bagyong Dante. Karong alauna sa hapon ang iyang sentro ana-ana sa kabaybayunan karon sa Pula, Oriental Mindoro or sa 45 kilometers east-southeast sa Calapan City, Oriental Mindoro. Duna kini coordinates nga 13.2 degrees north, 121.5 degrees east. Kasamtangan kining nagamintenar si ang gikusgon nga maximum sustained winds nga 65 kilometers per hour dol siyang sentro, ingon man pagkuso-kuso o kinihang gustines nga moabot sa 90 kilometers per hour. General movement northwestward sa gipaspason nga 25 kilometers per hour. Ug base sa tuang latest forecast track, ang maong bagyo generally mag-aerog northwestward o pa north-northwestward ug expected na maga-landfall sa mainland Luzon karong gabi. Gilibgas na ang tropical cyclone wind signal sa ubang dapit sa Kabisayaan. Para sa dugang update, bisitaha ato ang website. Dinhi na lang kutob gikan diri sa Mactan sa buhatan sa Pag-asa Visayas DOST. Kini si Mio Aguirre og maayong hapon.